Every day naa ang gugma ni Jesus Christ. Gipasalamatan nako ang mga matag individual nga anaa karon. Bless ko nga naa mo og akong pangayoon sa Ginoo nga ang mga pulong nga pagabuhian diri sa pulpito masabtan sa matag usa. Magbasa ko sa iyang pulong John 15:13. Juan 15:13. Nagingon diri sa Juan 15:13. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Magdungo ta sa atong ulo, ipiyong atong mga mata, atong ampuan ang pulong sa Dios, kay wala tay mahimo kung wala ang balaang Espiritu sa Dios. Father God, in Jesus' name, nagapasalamat kami kanimo, niini nga kabuntagon o Dios, amo kang gipasalamatan sa imong gugma, sa imong kaluoy, grasya nga gihatag sa matag usa. Niini nga kabuntagon o Dios, hangyoon ko ikaw, ubani ako sa pagbatbat sa imong pulong, himua lamang akong panudlanan sa imong pulong, Ginoong Hesus. Kanimo ako nagadipindi o Dios. Akong pangayoon abrihi ang kasing-kasing hunahuna sa matag usa kanamo nga ang imong balaang espiritu mamulong, magbadlong, magbansay sa matag usa kanamo. Ginoong Hesus, be with us. Lord, ubani kami hangtod sa pagtapos niini nga buluhaton. Akong gibalik at anang pasidungog og himaya diha lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesus, dalaygon ka. In Jesus' mighty name, ang tanang anak sa Dios, musulti og amen. Ang akong tema karon mao kini, dili ikalimod nagugma sa Dios. Undeniable love of God. Dili ikalimod ang gugma sa Dios. Nangutan ako sa inyo, niagi na ba mo og gugma? Wa mo na gugma sa inyong mama? Matag usa ka nato ang atong first gyud nga pagkatawo sa kalibutan, ang nagmatuto sa ato ang mama, di ba? Mao na siya mao nang ngutana ko, ngano naka-experience ba mo og gugma? Pero ang tinuod igsoon si Jesus Christ gyud ang una nga nahigugma sa atoa. Butaman kita sa kamatuoran sa una igsuon. Mao na si Jesus Christ gyud ang una nga nahigugma sa atoa. Wala man ka nakadawat og mga material nga butang panahon ni Valentino. Si Jesus Christ naghatag ng daan. Ang gusto lamang sa Dios nga ang iyang gugma imong ikinabuhi sa matag adlaw. Sa matag usa ka nato dili wala na limod ang kamatayon ni Jesus Christ sa cross. Diba? Nag-antos siya, gibiyay-biyay siya, gilatigo siya, daghan siya mga gisakit ang iyang kinabuhi. Nganong gibuhat to niya? Tungod sa gugma. Naka-experience ba ka sa imong kinabuhi nga nahigugma ka tungod sa imong gugma? Imong himuon ang pinaka-the best para sa imong gihigugma? Ako na-experience na ko na kay nanay ko na ako'y upat ka anak, na ako'y bana. Na-experience na ko na bisan suko ko sa akong anak, magpabilin gyud ang akong gugma. Tungod kay nanay man ko, mama man ko, na-experience na ko unsa di ay ka powerful ang gugma. Bisan suko ka sa imuhang bana, suko ka sa imong ginikanan, suko ka sa imong anak, pero kung naa ang gugma sa Dios, dili ka makabaton og pagdumot igsoon. Dili ka makabaton og sukol sa imong ginikanan tungod kay naa kay gugma nga gikan sa Ginoo. So ana ako'y tutulo ka punto nga akong masaysay kaninyo niini nga kabuntagon. Pero before ana, gipasalamatan ako ang mga viewers online. Ako nagahangyo nga tiwasan ninyo pagtanaw kini nga wali
ug ako nagalaom panalanginan ang matag usa kaninyo. Dili man tanan akong mabatbat igsoon. Apan anay pipila nga para kanimo niini. Sultian ta ka, ayaw pagputula ang pagtan-aw niini nga video, tiwasa kini og mapanalanginan ang imong kinabuhi. Sa matag usa niini nga kabuntagon, ang una na kong punto mao kini. Tuuhi ug saligi ang gugma sa Dios. Mabasa nato kini sa John 1:12. Juan 1:12. Nag-ingon diri ang pulong sa Dios. Apan kadtong wala katong midawat og misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. So katong nidawat na ba mo kay Jesus Christ? Sa diyang nidawat ka kay Jesus Christ, gihatagan nat ka og katungod nga mahimong anak niya. Sa una, dili ta anak sa Dios kay makasasala ta. Sa diyang gidawat nato si Jesus Christ, isip Dios o Ginoo sa tong kinabuhi, gitagaan na ta niya og access nga mahimotang anak. Kaya ang kamatayon ni Jesus Christ sa krus sa Kalbaryo, para lang unta to sa mga Jewish people. Para lang to kanila. Apa naghatag siya grasya kanato nga mga hintil, aron makabaton ta og kaluwasan. Nga dili ilang sila ang moatubang sa pag-abot sa panahon, makapuyo og langit. Gusto sa atong Ginoo nga kita nga mga hintil maapil sa maong kaluwasan igsuon. Muna, once you accept Jesus Christ as your Lord and Savior, naanak kay katungod nga mahimong anak sa Dios. Nahimo na kang anak sa Dios. So kay anak naman ka sa Dios, anaan na kanimo ang gugma ni Jesus Christ. Unsa ang iyang paghigugma, masinati nimo unsa siya diha sa imong pangadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. So nagingon usab diri sa 1 John chapter 3 verse 1. Unang Juan 3:1. Nag-ingon diri ang pulong sa Dios. Palandungan ninyo unsa kadako ang paghigugma sa amahan kanato. Gihigugma niya kita pag-ayo nga tungod niini giisip kitang mga anak sa Dios ug mao gayud kana kita. Ang hinungdan nganong wala makaila kanato ang kalibutan, mao nga wala kini makaila sa Dios. So daghan ang gibuhat sa Dios. Ikaw ug ako, sila matag usa kanato gibuhat sa Dios, apan dili tanan anak sa Dios. Kadto lamang ni dawat kay Jesus Christ ug nakabaton og kinabuhing dayon. Siya lamang ang makabaton og access nga mahimong anak sa Dios. Kung nidawat siya kay Jesus Christ ug gikinabuhi niya ang pulong sa Dios. So kay ang gugma sa Dios dako man. Kabalo pa mo nga ang gugma sa Dios dako? Dili ikalimod igsoon, unsa siya nagsakripisyo na tao siya nining kalibutana nga hubo. Naa siya sa mubo nga pagpamuyo, dili siya adunahan. Natawo siya sa usa ka sa iyang kaning biological father nga usa ka karpentero. Di ba? Dili siya hayahay. Ana siya sa mubo nga status sa kinabuhi. Natawo siya nga nagsunod sa kabubuton sa iyang amahan. Ang iyang kinabuhi, gihulagway, unsa kalisod, ug naganto siya dito sa krus sa Kalbaryo, tungod lamang ikaw ug ako makabaton og kaluwasan igsoon. Ang kaluwasan, dili to siya basta-basta ang iyang gibuhat. Kung imong tan-awon ang Passion of Christ, layo ora kaayo ang mga panghitabo igsoon. Ang nakasulat sa Bible katong pagbira gani sa katong tunok nga ibunal diri sa iyang gusok, nga makita ang iyang gusok, wala man to gipakita kayo sa Passion of Christ. Ang tinuod ana ingon pa sa mga Bible scholar,
naibot tong unod diri sa iyang gusok og nakita ang gusok niya diya ni agas ang ubang dugo. So dili to siya lalim igsoon. Pagkatao ni Jesus Christ 100% siya tao. Mubati siya. Kaya kung mo pray ka sa iya, maluoy siya kung muhila ka, mupiko ka sa imong tuhod. Tungod kay naa siya gugma. So inana siya nagmahal sa atong kinabuhi. Dili siya buot ang mga Jewish people lamang ang luwason. Gusto niya kita nga mga hintil makabaton og kaluwasan. Ang gusto niya nga mabati sa matag usa kung unsa ang iyang sakripisyo didto sa cross. Ikaw ug ako makabaton og gugma ni ana igsoon. Atong pangayoon sa Dios nga ang iyang gugma atong mapabati sa matag usa. Dili man sayon igsoon. Apan ako nagatuo, kung naa si Jesus Christ sa imong kinabuhi, anaa kanimo ang balang Espiritu sa Dios, hinay-hinay, bag-uhon niya ang imong gahi nga kasing-kasing, pahumukon na sa Dios. Makabaton ka gugma sa imong ginikanan, makabaton ka gugma sa imong mga igsuon, gugma diha sa imong mga kaparyentihan. Ug karon sa ikaduhang punto, magdepende kita sa gugma sa Dios. 1 John chapter 4:16, moamba kita sa 19. 1 John 4:16. Nag-ingon diri ang pulong sa Dios. Busa na sayod kita ug nagtuo nga gihigugma kita sa Dios. Ang Dios gugma ug ang nagkinabuhi subay sa gugma anaa sa Dios ug ang Dios anaa kaniya. Sa 19. Naigugma kita kay ang Dios man ang unang nahigugma kanato. So, si Jesus Christ gyud ang unang nahigugma. Kita nagrasyahan ng gyud ta igsuon. So ang atong kinabuhi magdepende di ay ta diha sa iyahang gugma. Dili di ay ta magdepende sa atong pagbati igsuon. In times di ay sa mga circumstansya sa kinabuhi, isip usa ka magtutuo igsuon, dili nimo malikayan nga makasinati ka og mga kalisdanan, makasinati ka og kasuko, kapungot sa kinabuhi. Pero kung naa ang gugma ni Jesus Christ, kay siya man ang origin sa gugma, imong ma-overcome ang tanan igsuon. Imong madaog ang mga pagsulay nga nasinati nimo sa imong kinabuhi, emotional man, financial man, ug physical nga mga problema. Kana tanan igsuon, imo na siyang ma-overcome tungod kay naaman ang gugma ni Jesus Christ. Kay siya man ang origin sa gugma. Ang gusto din niya sa iya hata magadepende. Sa unsa mang pamaagi, diha gihapon sa atong mga prayer. Kung nahigugma di ay ka sa imuhang Dios, naa kay pakig-communicate diha sa iyaha. Day by day sa imong life igsuon, diha ka matransform sa imong kinabuhi. Kay once magtutuo na ka, gidawat na nimo si Jesus Christ, isip Ginoo ug personal nga manluluwas, anaa na kanimo ang gugma ni Jesus Christ. Ang imong kinabuhi nga kanhing guba, ang imong kinagbuhi kanhing miserable, hinay-hinay na siya i-transform sa Ginoo. Kay ang Ginoo gugma man siya. Ang iyang gugma matransform diha sa imong kinabuhi. So inana ka maayo ang Dios. Unsa siya nagmahal sa imong kinabuhi, naghatag siya sakripisyo, gilansang siya sa krus nga walay sala. Ug ang atong kinabuhi nakabaton og kagawasan igsuon. Ang atong kinabuhi nga dili angayan unta para sa iyang gugma, nakabaton tungod kay siya man ang una nga nahigugma sa atong kinabuhi. So ang diri ko sa ikatulo, lihok sumala sa gugma sa Dios. Lucas 6:35. Lucas 6:35. Nagingon diri ang pulong sa Dios.
Higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway, ug buhata ang maayo ngadto kanila. Pahulama sila sa walay pagpaabot nga bayiran kay. Sa ingon niini, dako ang ganti nga inyong madawat, ug kamo mahimong mga anak sa labing halangdong Dios. Kay siya maayo ngadto sa mga dili mapasalamaton, ingon man sa mga dautan. Bulahan di ay ta pag ikaw makasinati og mga persecution, mga pagbiay-biay, mga pagbutang-butang. Bulahan day ka igsuon kay nakaambit ka sa pagsakripisyo ni Jesus Christ. Palakpakan sa nato ang Ginoo. Giingon diri sa Lucas, niingon diri iampo ang inyong mga kaaway. Naadyud musugot ka og sa dili igsuon, naagyud tay kaaway. Kay dili tanan tao mahimuot sa imuha. Bisan ang imong gibuhat, maayo to para sa ilaha, dili to maayo. So, inana gyud ang tao igsuon. Kay tungod wala sa ilaha ang gugma ni Jesus Christ. Pero kung naana sa imo ang gugma ni Jesus Christ, madawat nimo unsa man ang mga circumstansya nga maabot sa imong kinabuhi. Huna-huna igsoon, pag human sa akong wali last tong wala si pastor, pagkagabi ana nahitabo igsoon. Pagkagabi nagadto mi sa last lamay sa among antak sa akong ante. Mao na nga ningon ko sa Ginoo, Lord, salamat sa imong gugma. Tungod kay kung wala ang gugma ni Jesus Christ, pwede ko magwala dito atubangan sa lamay. Kay wala man gud ko naghuna-huna nga na ako'y nahimong kadaot sa iya. Ningon lang ko sa iya, daghang salamat. Og niadto na ko sa sakyanan sa kong anak. Suko siya, suko akong mga anak. Anong gusto lang nako mapasil ang atong hunauna, pero ang unsa day sa Ginoo igsoon, nay mga butang nga iyang ginaalaw tungod kay ana gusto niya makasinati ka unsa ang kalisdanan nga iyang giantos. So kung anak ka sa Dios igsoon, wala pa nimo na sinati nga biay-biayon ka, pakaulawan ka, pangandaman na siya nimo igsoon. Moabot ug moabot gid na siya. Dili karon sa umaabot sa imong kinabuhi. Basta ayaw lang pagbuhi og mga pulong nga makadaot sa imong isig kaingon igsuon. Ang gugma ni Jesus Christ mao na permi ang hunahunaa nga anaa sa imong kasing-kasing. Ginoo na ang bahala niya. Ang importante ang imong gibuhat maayo. Once maayo ang imong gibuhat igsuon, sa ilaha dautan ang Ginoo na ang bahala ni ana. Ayaw gyud og buhi pulong nga makadaot sa ilaha, nga balikaso nimo sila, tungloho nimo sila, ayaw. Dili makapanimalos ang Dios. Di siya kapanimalos. Kay imo namang gibuhat ang iyang part sa atong Ginoo ang pagpanalipod sa atua. Yaman tang mga anak. Huna-huna human sa kong wali dinhi atong last Sunday nga wala si pastor, pagkagabi nahitabo igsoon. Moabot gyud na di ay isip magtotoo nga mapakaulawan ta igsoon. Bisan wala kay nabuhat nga dautan. Giisip nako to nga mga kanang pagsulay diha sa akong pagpangalagad igsoon. Makasinati gyud ta ana. Musugot ka og sa dili. So ang imo ding buhaton iampo sila. Kaingon man diri ang Lucas. Maghatag taog kapasayloan sa mga tao nga nakasala sa atua kanang mga kaaway ba. Tagaan na to sila og pasaylo. Nag-ingon man diri, baliko na tog basa ang Lucas 6:35. Nag-ingon diri nga atong higugmaon ang atong mga kaaway, magpahulam kita bisan dili ta bayaran. Ingon diri ang pulong. So dili di ay ta mubalos panahon ana nga mga sitwasyon. Ato day na siyang itugyan sa Ginoo igsoon. Kay nakita gyud nako unsa kasakit isip tawhanon igsoon. Salamat gyud kay sa gugma sa Dios. Magbasa ta sa iyang pulong diri sa 1 John chapter 3:18.
Unang Juan 3:18. Kani akong salamino kay dili na kay ko makaklaro gingnan ako sa doktor. Pulihanan na siya. Nangayo pa ko sa Ginoo. Di na kay ko kaklaro ani. Expire na ba? Nangayo pa ko sa iya ha. Iko mangayo sa tao. 1 John 3:18. Hapit na ko mahuman igsuon. 1 John 3:18. Nag-ingon diri ang pulong sa Dios. Mga anak, ipakita ta ang matuod nga paghigugma pinaagi sa mga maayong buhat dili sa mga pulong lamang. Amen. Kung tinuod day ta nahigugma, himua kini sa buhat igsoon. Ayaw lang sa pulong. Bisag wala ka nakadawat og bulak, chocolate, unsa pa nang panghatag nila? Pasalamati. Kay ang gugma ni Jesus Christ, dako kay na siya nga regalo diha sa atong matag kinabuhi. Ang gugma ni Jesus Christ, sobra pa na sa chocolate, sobra pa na sa bulak. Muna, pasalamati. Basta ang importante, ang gugma imong kinabuhi. Ayaw lang basta nahigugma ka nga wala nimo gi-action. Mingon ka, I love you, unya wala di ay nimo gibuhat, useless lang igsuon. Kung nahigugma ka sa usa ka tawo, imo gyud na siyang buhaton. I-action nimo, gugma nga naay action. Tungod kay si Jesus Christ, di ba? Nagsakripisyo siya, action man to. Gibunal-bunalan siya, gipasan niya ang cross. Grabe niyang sakripisyo. So ingon ana pod ang gusto sa Dios. Kay naa naman kanato ang gugma ni Jesus Christ atong himuon sa aksyon, dili sa pulong. So ang pulong lumalabay lang manggod na imong gibuhian na mga pulong, pero kung nagingon ka na higugma sa iyaha, so dapat with action gyud na siya. Dili kay sa pulong lamang. Nasabtan ba? Hallelujah. So, sa akong pagtapos, ako mang hinaot nga ang matag pulong nga akong nabatbat diri sa pulpito igsuon, ako gining gipangayo sa Ginoo nga masabtan sa matag usa. Ang akong gipangayo sa Ginoo nga mahimo kong blessing sa uban. Every time na magpray ko, gamita ko Ginoong Hesus mahimong panalangin sa uban. Tungod kay ang pulong nimo nasayod ko nga dili gyud mo labayng kawang. Ako mang hinaot nga madasig mo niini nga pulong. Kaning sa una natong punto, tuuhi og saligi ang gugma sa Dios. Sa ikaduha, pagdepende sa gugma sa Dios. Sa ikatulo, lihok sumala sa gugma sa Dios. Manghinaot ko nga kining tulo ka punto igsuon, ana ay pipilaan ni nga para kanimo. Akong gipasalamatan ang Dios sa iyang pulong, salamat sa iyang gugma, ug atong ikinabuhi ang iyang gugma sa matag adlaw. Kana lang, daghang salamat, magampo ta. Father God, in Jesus' name, salamat sa imong pulong, salamat sa imong gugma. Salamat, Lord, sa imong balang espiritu. Among pangayuon, Lord, nga katong mga pulong nga nabuhian sa pulpito, dili kato mulabayng kawang, maghatag katog panalangin sa matag usa kanamo. Salamat sa imong grasya, salamat sa imong gugma. Dalaygo ng imong ngalan sa walay katapusan. Himayaon ka, O Dios. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Manganta ta igsuon katong ang gugma mo.